Subong adlaw may ara gali ko nga lutuon subong. Bakbak, baki, paka, manwit, damo bi pangalan niya. Adobong ginataang palaka naman ang lutuon ta guys. Oh, perti naman kanami ni ato nga sudaan subong. O ariyo kay pangwaan tanay ni siya ka tiil kag kalamoy blang punta niya. Na shout out gali na sa kay Alan Lamigo from Libas, Tantangan, South Cotabato. Kay Clementi Larumbi the third. Nagapa shout out man kuno kay Usbit Larumbi from Bulacan, Asindro Yukom from Lake Cebu, kay Kenneth Louie from Yugot Mina Iloilo, kay Desiderio Junito shout out, kay Noy Ocampo Tibis from Santa Monica, Uton Iloilo shout out sa inyo idol. Kay natapos na naton ka pangwa ka kalamoy nya, ari lapuhan tanay ni guys ang aton nga kwan nga bakbak ba o manwit sa tanglad para makagid lang langsa niya na uraton ta lang to siya nga magbukal gid mayo makagod kita nay kalubi amo ning aton nga pang paggata duman guys. Gata duman tae langan hay para magdami gid lang aton nga adobo nga ginataan nga bakbak. Nan kay nagbuo abing ulan kagabi baw naguruwa duman nya mga bakbak guys. Amo gid bala na kung tingulan. Kadamo na sudan di kun sigilo sa kaulan bala kay damot malaka gagwa kun gatingulan. O panulo kan la kung gabi. Pwerte kadami. O ari na. O dahol lang taon tara ito ato nga gilapuhan bala nga bakbak. Kay daw lo pa na siya. Okay na. O kwaon ta siya. Ulaan ta siyang tubig ni. Kwaon ta siya. Na ato ni siya kapag timplahon guys. Simple lang kapag timplada niya. O bitsin. Kagi asin lang, magic sarap nga gamay na tama lang. Na kagi paminta bala nga bunga, ginbukbok na siya. O kag tuyo na kagi butangan ta ka coloring nga tama lang. Nan. O na ato lang siya nga lugay-lugayon ng anay. Kaya ato lang ni siya bala nga pulumuluman anay sa panakot, i-marinate anay sa gamay lang guys. Ang butangan ta lang na sa sang Bombay. Na kagluya. Na kaya ato ni siya nga dugay-dugay, ato ni nga pagkagisahon siya bala. O ato na nga ibutang ni ato nga kalaha di sa ato nga kalan. Baw gatapok yak layo nya. Butangan ta mantika guys o laton ta nga magbukal ning aton nga mantika gid. Kaya ato naman ilunod ang aton mga panakot bala. O ibutang ta nga aton nga ahos Bombay na kagluya. Sabay tang tanglad guys sa pagisa. Nan. Laton ta magpula-pula na siya. Inunod to atong karnis ang atong nga paka guys na nami pagsirit niya. Kerte ka gwapo. Do kay pagadi maluto do sudan dun. Nan takloban lang anay ni. Ulaton ta lang nga magmalabla. Ulaton ta lang nga maubsan gid. O lantawon ta ni buksan ta nay guys. O kay daw malamalan gid siya. O na ato lang siya kapag katuguhon bala sa Sprite. Amo naman ning aton nga silbi laga sa iyabla Sprite guys nan para magi nami pagid bala ang sabor niya. Nan kung takluban ta lang anay ulat-ulaton ta lang kay dasig mo lang ni magkubas guys kay purti kusog ang klayo niya. Unan may mga paya kung gagato ka. O na may gamay pagid nga sabaw ulaton ta lang nga magubas-ubas gid guys. Ato naman ning pagabuksan kaya ato naman nga pagabutangan sang langgaw. Pertipid ka namin ng akon nga langgaw kasi namakan ni guys pwede kakahang. O sa ato lang nga pagkatakluban anay ulaton naman nga maubas-ubas siya atong langgaw tawag ming butang bala. O pwede ka kusog yak layo nyaw nan o ato naman nga pagabuksan anay ni butangan ta sa klamay extra nami pagid sa aton luto bala na para magagaw-agaw blang kaslom yak tamis. Nan o ato naman siya nga pagkabuksan kay hubas na gid siya guys. O na butang ta aton nga gata nan o pwerte ka dami ka gata ya pwerte ka piso. Pwerte ka dami naman atong sudano guys. O nan wow pwerte ka da best na o luto na ni guys. O manyaga naman kita. O ari sa lamisa na kaplastar na mga muyo kita nay. Tilawan ta naman ning aton nga ginataan nga palaka guys. O tawar ba itsura niya o nan pwerte ka gwapa. Ay abaw, puwerte ka na best Japon guys. Puwerte ka gwapo. Puwerte ka nami gino. Kay naga sarsado gid bala ang gata niya sa akon bala nga palaka. Puwerte ka nanam-nanam duman sudanta. Ay the best ang palaka. O sige guys, basi makagi na akong video sa inyo all. Pwede paki-like, follow and share man sa akong mga video. Madamo gid nga salamat.